Arita guys sa True Vine Garden Columbari. Nara siya nimutang sa El Gabuya Street, Basak sa Nicolas. So mga siyang entrance, makita nyo, especially pag gabi ini guys, ninot ka na masigam na siya. Siyang entrance, very dako. It's actually a garden, no, na Columbari, first ever nga outside o garden nga set up ng Columbari. Very nice, especially sa mga bag-o guys nga or kanang dili familiar sa Garden Columbari, makaingon gud unsa ni siya kanang resort gana na ba, tingnan na siya ka nindot. So mao na siya entrance, dako kayo ang way yan na yung mga kuan, punuan, plants. So it's a very dako na siya guys, pila na siya hectares. Still on progress gyapon na siya. Ang phase 1 is done, phase 2 on progress na siya. So makita niyo ron taud-taud. Yeah, very spacious. Parking area, dako kay parking area diri guys. Daghan kay pwede ka parkingan diri. For investors, nindot po ni siya invest guys. Because daghan na siya mga freebies, especially pag mupad kag volts, like 50 kabuk volts pataas na kay free. Kuha ako masayop siguro 1 volt, then 100 volts. Daghan, the more siya daghan yung volts paliton, mas daghan ang inyong makuha nga free. So kanang free nga volts, pwede na ninyo siya i-invest, pwede nyo baligya pod, o pwede po na siya ninyo personal ng gamiton. So of course kung daghan kay kag volts nga libre, saan pa na nimo, diba? Baligya gyud nimo. This is a very good investment guys. Masya real estate. Actually real estate gyud siya guys, no? But hassle free go na kay daghan naon pa. Muna siyang parking area guys, oh. Yeah. Taud mabot sa area good mismo. So nag-i-interment diri guys. May tabo. So daghan, that's why daghan naka-parking. It's actually military na siya guys. Okay. Muna siyang entrance guys. Very nice. Daghan nagtao. Actually 11 AM mag-start naman ko ni. Guys. We have received especially for the gift of life. It is fast and special where we offer our brother Zorio Jr. that the Lord will welcome him into his kingdom. Coming together as God's family, first of all, let us acknowledge our failures and ask the Lord for pardon and strength. Takuyawan General. Ito na sa direksyon. Tulog ka. Kaya ganun. Ito mo sila. Mga tutawag! Ha! Hudyat sa paghinay!
Apat. Tok. Tok. Empat. Tok. Baba. Tak. Tangan. Tak. Baba. Tak. Lopang dila. Tak.
toiletries na name mo, ano mo? Oo, sayok na po, sir. Actually. Ito pa niyang kanila. Sarado na sa mo. Antay lang ang kabuto. Naano. Kaya ito memorial. Ya, kanay mo ni memorial tree ka kana kana. Nasa memorial tree kana. Mutangan na diha nya nanay mga benches. Okay? And then this way. Wow. Ano isang tol dito? Starting December 1, we will open the park to kanang mag-jogging, maglakaw-lakaw, magdasal ng pet every afternoon. Because basically this is a garden man. Nakabisita from Manila, unya gusto ni mo dadog siro, guba pa mag siro ron. Ada ta dili mo buhok mo gyapon no. Sir, dapat init yun mag-jogging? Adi man hapon. Afternoon man good. Sakto, afternoon. Hapon. So kani dili sir garden lagi ni. Garden lagi ni siya. Pero Sir, kani mga asa memorial mo to? tree ni, mga memorial tree ni. Katong sa family sir. Nadre sa Pikas. Hindi kayo garden. Hindi to na. Pila ni ka hektarya tanan sir? 1 hectare kapin. 20,000 volts ni siya. We have sold so far 3,000. Apa mo idagan inubalan niya? To Rice Chapel. So kaya gi-elevate na to, this is where going the chapel will be. Ga-finalize lang meron yun sa design. Diyan na sa chapel. Sa bungkag gid sir? Yeah, nasa hagdanan. Amo siyang i-elevate. Ay, murag itambak ko siya. Ang kabana, ito ang kabana. Yes. Ay, nindot din yung magabiin yung mga lights. Yes, na yung mga lights, ma'am. Pero sa oras ang allowed sir? Right now, up to 6 o'clock pa lang ta. But eventually, up to 9 o'clock. So kung maglubang, naapi lang yun ang tama na. 10,000 to. Hindi ito papapon. Ano ka pa na? Nihel mo, kaya di ko ka daw bugat. Mas pindot pa ni sa hapon. Kani ma'am, kita mo lang Mindanao Avenue karon sa Ayala ilang giusab. Inanin siya mga kuya, yellow kaparpad, pero ila gagmay planto ato, mamuhat kami next year. Guwang mi dan. Gipalit naman ni sa Laguna, gikarga mo wing van, gidadal dagko na daan kana. So, yun ang eksakto sir, mag-gold na mag-mastery. Na, yes. Available kayo masub linggo? Mariar yun. Nakabana. Wow, kabana, dili ka ba? Nakilid shopping mo na. Oh. Kani ma'am, puro ko na ni, puro ni sa cherry blossom dire kani. All the way there. Muratag na nga sa Japan o Korea. Yeah.
Kanang kabana, pwede yan, hindi mo evacuate. Magbaha, aray na lang. Pwede diya, palit ka, pwede diya, ganawa After 10 years, ilan na expand, ilan na papalit ng mga property dito? Advance. Pet columbari. Nananaon sa ganyan, wala yung abilang pinusilay. Sila? Family. More than pa. Nadre ang pet columbari. Ano ito surod yung launch kanina, January, kaning kilimitan. Pet ka dili. Kaya pala ito. Kapag na ng gym, sunod ba? Oh, no, okay. Oh. Oh. Sige na, hika na. Kamatay na. Kamundi na. Kaya magagampo ang mata. Sumunod sa ato lang Diyos yung malok na dito. Di ba? Okay na kayo maglako-lako. Magmuni-muni kasi mong kaugalingon ba? Layo-layo ko ni Rotoy, mura na po ni ko. Na model sa pet columbari ay. Hindi sa problema niya, di magwanta, busuod na. Atubang, sir. Atubang. Atubang, sir. Naana na yun. Kabag ko na. Tubang ko na, Jay. Uy, kabaw, bagong Wala. Kabaw? Pwedeng kabaw. mayor Tao ni... eh. Iska to, Mayor Mr. Cheval nga, magkuhan siya pet kumbari, sikat na nilon. Ahong chan. Daghang reaction sa mga tao nga. Needed na good ang pet kumbari kay... Okay, ang ilang gusto pet cemetery. Oo. Ang yan mo na issue sa hygiene. Kay Bitaw. in fact kanang ilubong kanang mga chemicals. Makadaot ka, grabe na makakontaminate sa hangin o sa tubig. Nya pa sa to nga dikit-dikit na kayo. Muna nga this is the way to go get columbari. Pati ang pet, ikuan, Limit. Cremate siya. Limit siya. Ang pet murag 4,000 mo. Oh, barato. Askal O kanang tikit, grabe lang lang. Pwede raw. Kandila na siya. Pinabita kay pet, bitaw Isod mo foil niya, dablabag later. Ano sa ninat no? Habog yan, champion. Yeah, libit. Ilam lang giskwala ang kanang sunset. Alam mo rin, maigo ka na. This way so that you can see what kanang complete na nga garden. Ling, wala yung mali? Yeah, diri. Ano ya? Ay, gani, gwapo di gani, mukha tayo siya, kani nga bulak. Unsa ning ako, sir? Kani siya siram ni. Habari day bariwan. Ah, okay. Ang kanali mo siram. Kailan po nag-color? Wow! 8-9 isa. Ari na ko diri sa ubos. Uy, kaya mga Yan, ba't na sa sikas balay? May purpose na, nga muna yung ato po rin. Ah, okay. Kawawa na mga plastic. Diba, tanaw ito. Hindi mo dahon-dahon diha. I-compare ni mo katong barin kay ba? Katong, o ka na yan yung murang naglasang, di ba? Oo, nindot kayo. Patay ka niya. Katong ingon ako nga duha ka bukyang banay. Ibinoon ka na. So, nag-gusto us eh. So, may nila pagkunan na rin. Nay murag ko distal. Muna ko sukay tanong dai bagay sa siya. Asa man sa nako nibot akong bana oy. Kana feeling gid ma'am. Asa Kana ba dagan kuno kano dagan mas. mga bana si unang mga. Unahon sa mga bana. Nagto mo sira sa bana ibutang ani oy. Wa pa may ikamanga. Dili, wala palagi sir. wapay gubog. Nay usa to si kuan. Mahal rin oh. Pataas ni presyo kay 5. Now, naikuan kaning Memorial Garden. Memorial Tree. Memorial Tree. Muna ko yung Memorial Tree ni kahoy and dinadri mo. Asan bench? Ano? Kaya mo kasi. Ha? Diya ka sir. Ako, atong subangan ko kanang sabod jud oh, yan ay QR code ba. Ini-scan mo hanan ko, "Hi, hello. Musta mo?" Hanan ko. Tumano siya sample na may.
Separate siya sa uban. Exclusive ka, exclusive. Walo ang masulod niya. Bali atong plante. Masa man na? Ay bali ah. Wait. Ako ko plante. Kani, enrollment gani, katong sundalo. Anong ganyan? One of the very first ni sir sa. Ha? One of the very The very first gini siya. very first gini? Muna yung presidente sa Homeowners Day. one of the very first. Malir kan, dagan ano? Gini magkuhan, kaya magpagan ba? Ang buy one take one ang kuan nila. 10 years old.